Ayayay, nangupya na kasi CBNDI or Kapamilya is everyday Sigabo karong June 22 matag tuig buhon. Idol ni Coco Martin is best, og ni Julia Montes is best lang yan. Ano man, idol manangas din sa Kapamilya is best. Number 1 in Cebu City Sports Center in National Headquarters in Dakbayan sa Sunod sa Sigabo karong June 22 is best. Kani GMU flop series sa GMU Cry ang dagway ni Ruru Madrid is hari ng flop. Dagway Puyagaba gyud ang gisuon-suon sa Sigabo, Batang Quiapo, epidemic ang probinsyano og Roha o guban pa og General Daughter dinhi sa Kapamilya is best. Dinhi na gihapon sa Kapamilya. Sunod ang flop series ang dagway ni Ruru Madrid og dinisteryo pa yun. Muning dagway Puyagaba gyud. But unless ang sapa man ato GMU crime matag tuig karong June, more gyapon is Sigabo, number 1 in Cebu City Sports Center diri sa atong dakbayan sa Cebu as national headquarters. Sunod daton sa dakbayan sa Mandaue konsolasyon ha, ug Danau napay Danau City ug Carmen, napay Compostela, napay South Pine, Talisay City to Kakar City, Cebu, Philippines. Napay Dalagit, layo pang Dalagit sa Leyte, Philippines is best gyapon sa Sigabo karong June 22 is best. Dinhi sa Kapamilya is best lang gihapon. More gyapon is Sigabo or Blood versus Duty. Dinhi sa Kapamilya is best. Kanay GMU crime hapit hinapos sa Harriet Flop ang dagway sini Ruru Madrid. Dagway Puyagaba gyud sa dinhi sa GMU crime more gyapon Kapamilya is best. Sumorto ha o goodbye la tanawa nang gipapost sa nang gipost la mo good